Mayong udto naman sa inyo, tanan dinha mga kaigsunan, mga kahigalaan diya sa Davao. Ug padayunon nato ang atong pagtuon sa topiko nga pagpasaylo or pagka mapinasayloon nga pamatasan o kinanggulian sa atong mga kasing-kasing. Ug niini nga udto ang atong tubagon nga pangutana nga unsa man ang timailhan nga ikaw o ako nakapasaylo sa nakasala nato o unsay sukat, no, unsay sukod, unsa may kamailhan. What is the measure sa pagpasaylo? Okay. Um, una bes, giingnan kita sa Ginoo sa Mateo 18:15 nga kung ang imong isigkat tumutuo nakasala kanimo adtui siya og sultii sa iya gibuhat nga sala. Apan kini buhaton mo nga kamo-kamo ra. Kung maminaw siya kanimo, magkasinabtanay kamo pag-usab ug mapabalik mo siya sa Dios. So ang tuyo gyud nato sa pagpasaylo nato sa atong kasing-kasing o sa nakasala nato nga igsuon para mapabalik nato siya, mapasig-uli sa Ginoo. So adunay pag pasabot dinhi nga makasala gyud kita sa isig kaingon. Dili ni nga if kun dili kung kay napakita niya atong unod-non nga kinabuhi. So naay masilo sa atong pag-istorya, sa atong pamatasan, sa atong mga ginahimo. So kinahanglan gyud nga andam kita nga magpasaylo o magbaton kita og mapinasayloon nga kasing-kasing. So pwede nga gituyo, pwede man nga dili ginatuyo kay naabitaw mga kasala kanato nga wala nila ginatuyo, no, tungod lang yun tungod ka kay tawo lang. Pero na ko'y uban nga tungod kay ilang ginatuyo, tungod kay naa pa sa unod nun nga pagdumalahan ng ilang mga kasing-kasing. So kung naay nakasala nato, nasakitan gyud ta, na natandog ang atong dungog o ang atong garbo o nasakitan gyud ta. So ang tambal ani, ang solusyon aning nasakitan kita sa atong kasing-kasing tungod kay nakasala nato, mo nang pasayloon nato niya siya, no. So kining kining nahimo sa atong igsuon kanato, matawag nato unjust, dili ba makatarunganon kay kung nahimo niya nga kasalanan pero gihimoan kita og kasalanan. So kinahanglan gyud nga magbaton kita og makahibalo kita pagpasaylo. Okay. Una, atong tubagon ng pangutana nga unsa man ang dili pagpasaylo or what forgiveness is not. So kung sa ato pa sa Cebuano, ah, ang sayop nga paghangop sa pagpasaylo. Okay. Ang unang sayop sa paghangop sa pagpasaylo kanang pagpasaylo approval. Mura ba gi-aprubahan nimo ang aksyon sa usa ka tawo o nag-agree ka sa iyang gihimo. Ang pagpasaylo dili nimo gitagaan o signal ang tawo nga aprobado nga approve ang iyang gihimo ang kasalanan. Na okay ang iyang kasalanan nga ginahimo. Na-agree kita dili. Wala gyud nag-agree ang Ginoo, wa nag-aprobar ang Ginoo sa sala ni Adan ug ni Eva. Bisan og nagsulot sila og kanang sinina nga dahon, wa gyud gidawat sa Ginoo, dili siya nag-approve sa kasalanan ni Adan ug ni Eva. Bisan kadtong babayi na nadakpan, no, nga napakikilawas niya gidala sa tubangan ni Ginoong Kristo, iyang gipasaylo, di ba? Wala sila na kondena nimo, dili pud ko kondena nimo. O mo pauli ka o ayaw na pagpadayon sa imong pagpakasala. So ang forgiveness dili approval, dili ni excuse nga okay lang atong sa ano or nag-agree kita sa iyang gihimo nga kasalanan. Dili ni naghatag og lisensya nga
ang tao nga nakasala nato himuon niya ng utro. Okay? Ikaduha, ang sayop nga paghangop sa pagpasaylo kanang pagpasaylo dili ang pagkalimot. Okay? Na pamati ka mo kay explain ko ning maayo, no? Kanang dili ba nato gina-deny nga ako na nangikalimtan. Pero kung hisgutan gani nasakitan pa kita, ay na kay ay na nagsulti kay na ako na nangikalimtan. Now, buting nun nga wa pa gyud makalimti. Kay dili ang pagkalimot sa kanang nahimo nga kasalanan o sa pag-deny ba kana bang mura bitaw giisip lang nimo nga wala ka nasakitan, denial, dili na makasulbad sa atong kaligutgod sa ato kasing-kasing. Kinahanglan yun na atong dawaton kung unsa ang sakit nga nahimo. Okay? Hinumdumon yun nato ba? Ato yung sabton ang unsa ang accountability kung sabay nahimo sa tao nato. Pareha ba sa pag-alim sa samad, no? Kung tambalan gani atong samad, unaran nga ng maayo kulit, no? Kung ang samad kulitugon yun ng maayo sa nurse, kwaon ng mga nana, sakit, no? Kay kung mabitaw ng kunenduman pa nato nga naisa ang tawo, maunay nakatulod nato nga kinahanglan gyud pasayloon. Kunya ang kanindot ini kay kung mapasaylo na nato sa tawo, makatuon na kita nga makalimtan nato na kay nawa nay sakit panunduman. So dili nato hinunduman ang sa tao nakapasaylo na kita, no? Di kita nagpakaroon ingnon nga wala kita nasakitan. When in fact kinahanglan nga ato yung dawaton o tamdan o ang kunon nga nasakitan kita, mo nang kinahanglan nato na ihatag nato ang pagpasaylo kay nasakitan kita. So mao ni kaduha nga sayop nga paghangop. Ang ikatulo, dili ni akwital nga murabag nahatagag hustisya ang iyang gihimo. Dili ang pagpasaylo nagahatag og hustisya sa iyang gihimo. Dili ni pagtan-aw sa nakasala nato nga siya walay kaakuhan, wala siya accountability. Dili ni ang pagpasaylo dili nagakuha sa katungdanan o kaakuhan sa nakasala nato. Kinahanglan gyud nga iya pumasabtan nga may sala siya nga nahimo. So dili ni naakwita, dili ni nga justified or na ginapakamatarong ang imong ginahimo. Dili ni naga-justify o naga hatag og kahulugan na ng justified, ano ba ning justified sa Bisaya? Kana bang matarong ang iyang gihimo. Ug ang ikaupat, dili ni ang pagpasaylo dili automatic nga napasiguli. Okay? Ang pagpasaylo unang tikang para mapasiguli pero dili ni nagkahulugan nga automatic nga mapasiguli nga nang reconcile. O bitaw sa Mateo 18:15 nga kung ang imong igsuon na kasalanan nimo adtua siya niya pakigsulti ka niya, no? Confront kung maminaw siya, okay? Magkasinabtanay ka mo o mapabalik mo siya sa Ginoo. Kung dili, muna ingon po na ni Ginoong Kristo nga pagdaog duha og tulo ka saksi. Kung di gyapon siya mamati, dalha sa tibuok nga simbahan sa iglesia. Kung di gani siya pamamati, now, i-considerar siya nga dili siya membro, okay? Ingon pa din nga itiwalag, no? I-disiplina. So buting nun nga, dili automatic nga ang usa ka tawo mapasiguli sa iyang relasyon sa iyang gihimuan sa kasalanan kung gipasaylo siya.
So dili ni pareha sa reconciliation o pagpasiguli. Although ang pagpasaylo maunay unang nga tikang aron mapasiguli, dili kinahanglan nga mangayo og pasaylo ang tawo nato aron siya nato pasayloon. Okay? Pero kung doon na gani reconciliation, kinahanglan ang duha gyud ma-involve, di ba? Kundi gustong usawa yung reconciliation, di ba? Pero ang pagpasaylo, bisan ko ang tao di mga ipasaylo nato kay kung atong pasaylo sa atong kasing-kasing, kuha ka na o limpyo ka na sa mga nasakitan nato, sakit ba sa emosyon or sakit sa loob ng kasi kaya forgiveness, letting go of the hurt, no? Kana bang mga nasakitan kita, saylo ka ng Ginoo. Pero di na nag-ingon nga nawa ang iyang kakuhan. Kay mao bitaw na yung uban ningon, moingon ang ilang rason nga. Kung pasayloon ko siya pastor, mura siya naka-jackpot kay mulakat lang na siya nga di na siya murag free na siya. Dili siya free. Guilty hapon to siya. Ikaw, dili lang ka na suko, no? Na ga ang nahitabo sa imong kinabuhi is na free ka sa imong kasuko. Pero ang tao nga nakasala nimo, guilty pa gyapon kay wa man nimo paduol nimo mga ipasaylo nimo. Pero ikaw na kanay kaligut-got. Kanang pagpasaylo, imo yung gikuha ang kaligut-got, ang bitterness of anger, resolving the anger in your heart, no? Sa inyong kasing-kasing. So wala na kay murag di na ka masuko niya. So dinhi naman kita sa pangutana nga unsa may timailhan nga nakapasaylo ang usa ka tawo. Okay. Ang una nga kung iyang nahibaluan or mahinduman ang nahimo nga kasalanan sa tao niya, but still dili na siya masakitan. Doon wala na makapasaylo na niya, let go na. Kanang pagpasaylo, na bitawin nga forgive and forget nga pasayloan niya kalimutan na dili man na posible nga makalimot, no? Ang buting nun nga makalimot, dili na mo na di na ka masakitan ba? Hinunduman nimo. Pero pahiyo na ka ba? Kay di na ka nasakitan sa gihimo sa tao. Dili nimo ginatabunan, dili nimo gina-excuse ang iyang sala, dili ka galikay na sa iya, kay nasuko ka niya or gusto ko manimalo siya. Dili nimo dili ka nag-refuse nga di nimo tan-awon kung sa tong gihimo sa tao. Mahimong nimo tanan. Pero wala na kayo kaligot, wala na kay kasuko sa imong kasing-kasing. Okay? So, ang pagpasaylo sa ato yun ang kabubuton. Okay? Kinabubuton nato na. So, kung naay tao nga makasala nato, ang ato yung unang huna-una atong unang pantamdan is kini ako ning pasayloon siya. Okay? Di ko gusto Ginoo nga magbaton ako kaligut-gut o kasuko ning tawhana. Okay? Pero pa to mangayog pasaylo ang tao nimo. So imo nang gikuha ang kasuko kaligut-gut kay imo nang gipasaylo ang tao. Imo nang ipasa Dios. Okay? Karon ang kasuko nimo dili gyud na dayon mawala. Okay? Imo lang gi-exercise lang nimo imong kabubuton, imong will. Pero ang feeling nato, ang atong kabubuton, musunod ra pud na. Pero di biya na nga musunod dayon. Okay? Damtan pa na og pila ka adlaw, no, sa mo subside. Pero kinahanglan yun nga imo yung pasayloon ng tao sa imong kabubuton. Bisan kung kaning batang you feel it or not ka bang bisag
di pagka di mo na ginabati kay kabubuton mingon sa Ginoo. Kung makasalain mo igsuon, forgive him. Dili ni nga kung makasalain mo Ginoo, forgive him if you feel kung kung ginabatsyag na nimo nga you can nga imo siyang pasayloon. Ha? Nya. Ikaduha, dili nang aware ka na nakasala ang tao, ah, pero di naka wala kay kaligut-gut. Ang ikaduha is wa na ka wa na kay record sa iyang ginahimong kasalanan. Imo nang ipapasa nimo ba? Di nimo kanunay hinumduman. Nabitaw moingon nga, oh gipasaylo ta ka pero di na ako makalimutan ng imong ginahimo. Sa ino na ta pero di ko kalimutan imong ginahimo. Buting nun nga nag-record pa siya sa mga kasalanan. Ang paghigugma ato naman yung natunan sa una, dili malipay sa dautan kung dili sa matarong. 1 Corinto 13, versikulo 5. Dili ta malipay nga mag muni-muni, magpamalandong sa dautan nga gihimo sa tao. Kaya wala tayo record sa yung ginahimo. Di na to kapugnan nga mo balik ba. Pero di bitaw nato niya na gimuni-muni na to, di na pamalandungan yun. Ingon sa Hebreano 12:15, pagbantay kamo nga walay usa kaninyo nga mahimulag sa grasya sa Dios ug walay usa kaninyo nga maghimo kasamok o modalahig sa kadaghanan. Wa kay makuha ni sa Bisaya pero kanang sa English ini ayaw pag hinuguti nga dunay root of bitterness, dunay gamot sa pagkaligot-got nga matanom sa to kasing-kasing. Nadaghan ang madalahig. Kung natay kaligot-got, di na to kalimtan ang tao, di ba? Inom kag kape sa Starbucks. Niya muagi bitaw ang tao nga naa kay kaligot-got, naa kay bitterness. Mapiktuhan ang imong pag-inom sa kape. Ito ni lami nga kape. Buisit ng adlaw na to. Unya agi pa man na siya din ha. So kana nga mga ginabati nato nagpasadaan na naapang kaligot-got o ginamuni-muni pa ang mga kasalanan. No? So dili gapili ko nga di na ko mo hindi na ko na i-count, di na ko na isipon ng mga butang. Okay. Ayaw ninyo, Episo 4:30, ayaw ninyo pagpasuba ang Espiritu Santo sa Diyos. Kung nakakaligot-got, naagyod ng pagpasubo sa balang nga Espiritu. Ang pagpasaylo, maayo na para sa ato ugalingon. Para na sa atong gugalingon, dili na sa tao na kasala nato. Dili na to hulaton nga murabag di na to tagaan og permiso ang tao nga mo apekto nato o nga mura bitaw kanang naatay kaligut-got sa katawo. Mura gihigot na to ang kugalingon sa iyang kaugalingon ba. May pisi mura di makita nga pisi. Napiktuhan kita kay every time nga makahinumdum kita sa tao nasakitan ng atong buot no. So ingon pa forgiving ang pagpasaylo imong gi-release gibuhian nimo ang piniriso gibuhian nimo ang lock no sa silda kay ikaw ang gapriso sa imong galingon. Ingon pa sa usa ka pastor, di ko gusto nga gubaon pahanugutan ako nga gubaon ang akong kinabuhi pinaagi sa akong pagbaton o kaligut-got sa tao. Kaya kung na kay kaligut-got sa tao, imo siyang gipahinagutan nga gubaon ang imong kinabuhi. Di na to panagutan nga atong kalipay naa sa kamot sa ubang tao tungod kay ang tao nga atong gikasilagan murag nakahatag nato miserable nga kinabuhi. Kaya mao ni ang murag
kung sa English pa paradoxical no mura bag sukwahi ba kung magpasaylo kita o atong i-release ang tao, ma-experiencehan nato ang healing. Ma-experiencehan nato ang naatay kagawasan. No? Kung i-release nato ang atong kaligut-gut, naagit tay freedom. Okay, ikatulo, dili kita gusto nga manimalos. Okay. May nunduman nato pero wala tay kaligut-gut niya. Di po ta naga-record o sasala sa tao o kining ikatulo wala gitay plano nga magpanimalos. May pagpili ang pagpasaylo na ang pagpili nga i-absorb nato ang pain and consequences sa iyang ang consequences sa iyang gihimo. Gina-absorb nato. Kay ang tawo nga walay pagpanimalos, iya nang ipapasa ngadto sa Ginoo, no? Ingon sa Roma 12:19, mga hinigugma, ayaw kayod kamo pagpanimalos, kun dili itugyan ninyo kini sa Dios, nga mao ang magsilot kanila. Kay sa kasulatan nagaingon ang Dios, ako ang manimalos, ako ang magsilot. Roma 12:19 na. Okay. Sa Hebrew 10:30, kay nailhan nato ang Dios nga nagaingon, ako ang manimalos, ako ang bahala nga mosilot. Ug may nahisulat pagayod ang nagaingon, hukman sa Ginoo ang iyang katawan. May mingon nga o tinuod man pastor ang Ginoo manimalos pero kahinay sa Ginoo manimalos. Gusto ko paspas unta. So dili kana nga mga pagpadayag sa kasing-kasing buting nun nga iyag yung gusto nga makaangkon ang tao nga nakasala niya o makatagamtam o sakit ba. So ang tinuod nga magpasaylo wa ginagunahuna nga panimaslan niya ang tao. Dili siya gusto ipanis. No? Love is not resentful. Dili nagabaton og resentment. Nabatang yun nga, ipasaylo ko ikaw pero nautuntang nga imo nang mabatyagan o yung pa. Ginapasaylo ko na ikaw pero hinaot unta o ako nanguna nga kanunay gyud ka you will feel bad about it kana bang imo yun nang makatulisok na sa imo kanunay. Mao ba na ba? Pasaylo ko ikaw pero naot unta nga matulisok ka sa imong gihimo kanunay. Kay ang pangunahuna manggod nga kung pasayloon na to ang tao, it's unfair, no? Unfair parang di fair kay unsa man siya mugo dili lang siya gyud tagamtam sa resulta sa konsekwensya sa iyang ginahimo sa ako. Dili gyud in the aspects of fair ang pagpasaylo kundi sa grace, sa grasya. Pareha man no pagpasaylo po sa Ginoo nato, dili sa fairness kay kung fair ang Ginoo, di kita mapasaylo. Pero kay grasya man ang Ginoo. Dili ba ta magununa nga ang tawo mulakat lang siya nga unpunished, no? Gusto mo di siya mapanis, gusto ko siya kuan yun, ang matagamtam yun ang sakit nga among nasakita among gihimo namo na heguman namo aron maibalaan niya kung unsa gyud kasakit ang iyang gihimo namo. Muna ang pangunahuna nga may kasing-kasing nga may pagpanimalos. So tandaan nato nga dili mauna ang pagpasaylo sa Ginoo nato, no?
Ang Ginoo ko magpasaylo nato dili sa bahin sa fairness nga kay kung ngipon so ngipon, okay, kung mauna ang unsa mata for mata ang ngipon po ngipon, awa gyud ta di ta mapasaylo sa Ginoo. Dili ang tinuod nga pagpasaylo dili nagahatag og torment yun sa sa Juan 4 bersikulo 18, dili na, walay kahadlok diha sa gugma. Abi ninyo, tungod sa gugma sa Ginoo nato, di na kita mahadlok, wala kita kahadlok na kundina tulisokon sa atong sala, di ba? Tungod ka sa pagigugma sa Ginoo. Kung dunay pagigugma ang tao nga tinuod nga pasaylo nato, di na tagakurog ito sa iyang atubangan kay di naman siya mutulisok nato. Na natay kagawasan. Mao po na atong ihatag sa mga tao na kasalanan nato. Ang paghatag o pasaylo sa uban, wa na tayo lang gikinahanglan kundi ang atong handog na ma-free kita o manaa kita kagawasan sa atong mga kaligutgot. Mao ni nga atong tambal sa atong makapakuha sa atong kasuko o kaligutgot. O dili pud ta makademanda no nga gipasaylo ta ka pero dapat magsubo ka sa nang di bitaw ni kondisyon nga kung ang tao ba naghinulso kung di pasalubong nato siya sa kasing-kasing, di ba? Si Jesucristo nagampo dito sa cross nga Ginoo sa iluwa sila, wala sila kasabot sa ilang gihimo. Wa man itong maginulsol itong mga Romano, mga tao itong nga nagkatawa, sakit niya. Si Esteban, nga gibato sa mga tao, no? Ingon ni Esteban nga, Ginoo, ayaw, do not lay their sins against them, no? Ayaw, yung pa, dili unta nimo gamiton ang iyang sala na tulisukon sila. So, naan yun ang paghandong ni Kristo ni Esteban, na dili gid sila manimalos. Kay wala sila kasuko silang kasing-kasing. Ikaupat, dili na to ipanabi. Tinuod tang nagpasaylo kung di na to ipanabi, di na to sila libakon. Kay kanang bang nasakitan nga tao, gusto gyud na manabi, no? Abi mo nga ingunaan ni si kuan, ingunaan na si kuan. Gusto kita nga naay mo duyog sa atong kasakit, sa naay mo nga na di ay mo subitiya ba, di nato nahimuon kung tinuod kita nakapasaylo kay kalimtan na gani nato, gusto nato nga tabangan ng tao, di nato siya tulisukon, ma-reconcile, di yun nato siya ipanabi. Kung ang sa katao magsigig panabi, magsigig iyang himuon na wa pa gyud siya katuon og tinuod nga pagigugma. Ingon di sa 1:4 bersikulo 8, ang paghigugma mo'y nagatabon sa daghan nga mga sala. Love covers a multitude of sins. Mo na nagatabon. Buting nun nga, di na to idauto ng tao sa naging panulti nga madaot ang iyang dumog, no? O katapusan, magpakita ta sa iya o grasya o kaluoy. Ang tao nga nakasala, naagyo sila kaakuhan. Halimbawa, kung nakasala sila kay naguba ang yulaman nga cellphone, kanya way kabayad, kung tinuod na nakapasaylo, i-absorb na to ang gasto ba sa island kong bayri, or may unta nga pwede mo nang bayran pero sa imo lang ikasarang, no? O bayri lang ko bisag tang 50 ng kada bulan. Imong i-absorb ang gasto, ang cost sa
damage ba, i-absorb nimo kay naluoy ka grasya, no? Mao man gihimo sa Ginoo nato, di ba? Because of sa iyang grasya, tungod sa iyang grasya, uh, gitagaan kitag pabor nga di kita angayan matagan. O naluoy siya, di kita gisilutan sa angayon tanang isilot nato unang kaluoy. So, ang tuyo nga natong tumong o tuyo tumong nato nganong nga magpasaylo kita, dili lang sa ato nga mawala ang atong kaligutgut, wala okay lang sa ato, no? Kundi sa tao po atong nga nakasala nato nga mabalik siya sa Ginoo. Ug niya ang atong tuigtumon na gyud nga ang maayong balita, ang gospel mo na kanunay natong i-share, dili ang atong sakit o ang atong mga wounds ba. Kung sige tag-share sa atong wounds, imbis nga maayong balita, murag di pa siguro tinuod nga napasaylo nitong tao, no? May mga tao nga murag ang ilang hinaing, ang ilang sakit mo kanunay isulti, imbis ang gugma ni Kristo, imbis nga ang pagpasaylo ni Kristo, ang gihimo ni Kristo sa cross mo ay atong ituboy kanunay, dili nga tungod sa gihimo ni kuan, tungod sa gihimo ni Tampulano mo ni nitangad sa ako. Silang plaka ba kanunay mo ni atong babatian kanunay. So, inatunta nga kining mga balikan ko no nga ang sayop nga paghangop sa pagpasaylo kanang sayop na nga approval, denial, acquittal, or papasiguli, dili na automatic pasiguli, no? Ang tinuod nga timailhan na napasaylo na to ang tao kanang mahinumduman niya ang sala ng gihimo sa tao pero wala siya kaligutgut. Okay. Wala na siya gatanom og record og mga sayop nga himo sa tao. Yan, katulo, dili siya gusto manimalos, wala nagdisa ng iyang bokabularyo ng mga manimalos. Ikaupat, di niya panabi sa uban. O ikalima, kahatag sa og grasya, napakita sa grasya og kaluoy sa tao. Nautunta nga kining atong ginatun-an meaning udto maka tabang nato no nga ang pagka mapinasayloon amoy atong nadawat gikan sa Ginoo na Ginoo nagpasaylo nato, busa nagpasaylo kita sa uban, mao niyang pagginawi na nagapamatuod nga doon na nagipagpag-o sa to kasing-kasing. So, akong utrohon, mayong udto gyud sa inyong tanan.